This is Lex Fino Vlog. Di gyud ay maayo ang tanan nga imong pagsasalig sa babae nga imong higugma, imong ihurot. Kay dako gyud kayong pagmahay kung doon ay mga kausaban nga mga paghitabo. Gikan ko sa abroad, kung nganong na problema ko ani no, sugdo na ko mga paghitabo sa diyang nagpractice Miss Pedro. Dong redo. Pedro Santa. Katong kanta ni Mike Adopul, Laki sa Layaw Duprox larga. Okay. Abli ha. Aha. Siya, ito ka. Siya sa gamay, siya. Okay, siya. Makubog ka ni, mahibig ang kanta na to na yun. Ay, dahil sumsuma, no? Kanipot tao, sumsuma. Larga. May mga tao, sip-sip sa trabaho, sup-sup pag yun sa iyang amo. Tanang kauban niya, hapit lang tanan kontra, plastic libag, krabi kachismosa. Kilala si ilaha, bisag asang iskina, away bugno, may gusto niya. Magbago pa ka, kining kinaya, babay nga hangolong kwarta. Laki sa sub-sub, sip-sip. Okay. Laki sa sip-sip, sop-sop. Laki sa sop-sop, sip-sip. Laki sa sop-sop, sip-sip. Laki sa sop-sop, sipon. May tik-tik. Pre! Pero sumpay mga diya, no? Murag lipay magkay na. Ay, malipayo kami, Pedro, eh. Kay mao sa'y pag-abot ni Pedro, gikas lutupan. Mau ba? Hindi yung taguli, pre. Oo, pre. Ikan siya sa lutupan. Oo, pre. May artist na yung nasa liban. Natural, muli ko na naman ko'y ticket, pre. Dalisod kayo pilbilin nga, he. Huma naman akong kontrata dito. Mausad, ako sa bita, pre. Sunbuan. Muli na ako spinas, eh. Pero magdungan ta ba? Sige lang. Makita niya ta dito sa Naspi. Sinaspi. Pikaso sa siya. Ikaw ba? Sanip, sanip. Wala kayo plano mong balik, pre. Di na tingali, pre. Kay kaluyos Ginoo. Dako naman tingali kong natigom taon. O niya, nakapatuko naman sa kong baye. Katong akong hinigugma ba? Nya, soroy niya dito, ha? Kung makasuroy ka, plano na ako nga ang among uyab, ay ang akong uyab nga inig-uli na ako magpakasal, me. Di doon ka, pre? O, pre. Usa bitaw ni sinungdan taon nga mi abroad ko. Usa ni. Para makapundar mig bae ba niya. Igo nga mahuman ang bae. And then? Kasalin mi sa akong I love my love. I love, ha? Biliban ako ni May. Bilibagin ako ni pre? Maluoy bisad ko sa kong uyab taon, pre. Huh? Pilagi doon katuig taon, inipong taon, anak taon. Mao nga, akong gisaad niya ang inig-uli na ako magpakasal dahil, be. Mo po, pre. Tambong ko, pre, si mong kasalpon, ha? Mayo ni, pre, dido. Kuhaon taon niya kang best man, ha? Niya si Pedro mo ay best boy. Best boy ka doha, bro. Beda sa di mo. Pero, dili naman ka pwede, kay minyon, pre, ka best man, no? Imuon na ng takangan, ninong kasal. Okay na, Binuwag ni, pre. So, mangod ang giri ko na mong edad, yay mo ko na mong Ninong? Most of the tinagon na yan, pre. Imbis kumpare, magpapa, ninong ka na ako. That's it. Mutawag nung, pre pa ba? Hindi, pre. Pre pa pa, muna tag Alibaba na. Bida Alibaba sa din. Ayaw, pre. Kadahan magaka. Sa tani, watay ka ng dispididi. Dispididi, ha? Pagma kayo sa sunod adlaw, pamang kumigikan din ni Yatol service kumpanya ron. Ugma de, dili karon. Lagi. Sumaba karon lang ta magdispedida para magkapauway ka ugma. Aron niglarga nimo sa sunod ugma. Di ki kahago. Sige. Mag-inom ta. Si Pedro mo ay kita mo ay mag-inom, si Pedro mo ay muumay. Inom mo. Inom ta, dali, inom ta. Naka-despedida yung gusto akong kauban nga si Paridido Flores.
Pagkasunod adlaw na, mauli naman ko sa Pinas. Pero, wa kong sulti sa wedding gugma, nga mauli na ko. Kay gusto na ko, nga sorpresahon ako sila sa akong pagpauli. Unya, pila may istorya, nabot ko sa Pinas. Unya, Kadiyot ra, kadiyot. Kasayo ba aning nanuktok? Oy, silinga na sa dinamo nga manghuwam og kudkuran. Kadiyot lagi. Namurol pa ko. Bida, oy. Unsa bay? may kadlaw! Oy, anak sa irong kagiron. Isa! Ikaw dahil ni Sir Beng. Oh, nay, ako tao ni nay. Anak sa iring kagiron. Ah. Tinuod ka nga ikaw ne, ha? Wa ko magdamgo? Nanay, sa ko lagi. Pahilot ko darong imong istakyaw. Para sa besag pa ako no ko be. Sag pa ako aron makatuo ko nga wa ko magdamgo. Sag pa ako. Di ay gusto ka sagba. Aray. Aray. Sana, ha? Anak sa iring kagiron. Oh, ganina, iro. Di ay ninak. Ako ni nay! Sige. Kaon na diha. Tawasan na yung imong pagkaon diha. Sablis, tatay nay. Ay, ito sayo kang nang milakaw. Kay ibaw ka naman, ana, nga, kuan man na sayo, magkukay na magsugod silang trabaho. Yun na, wadi ay kamulaos dito sa inyo? Papanay, kay gusto ko surpresahon ako ang akong asawa. Surpresahon? Ha? Basin, ikaw ang masurpresa. Ha? Ano ba nay, ha? Ano? Ay, Sir Beng, anak. Sus. Ay, unsa mo kamahal ng babayhana? Manay, sobra pa sung kinabuhi tao na. Gani, nindot na kayo amot taong mga plano. Gani, siya may usa sa rason nga nung may abroad ko. Kay gusto na ko nga inigulin ako magpakasal na me o magtigo me para sa among bagong bahay o among kaugmaon. Unsa? Okay, ano ba na ha? Doon na problema? Ha, nay, sini? Nay, truth na tell me, ha? Doon na problema? Ay, may problema sa imong asawa. Ha? Unsa dito po sa kuwasawa na, ha? Unsa na, sini? May lain na ang gikaismiringhoy ang imong asawa. Unsa? Ay, karaan na Sir Beng. Tinuod ka lang, tinuod ka? O, lagi. Gayag-uon ni mo Kayo ba yan imong duklon? Ayaw sa tao na inaunsa. Anong duklon mo? Pag sure ba, tinuod ka? Ha? Ano kayo mo mas dilian na, nay? Ano man? Naibong malanggo ko, gawa na kay padadana mo. O kuan, konsumo na rin tatay ni mo. Ha? Ikalas niyang kuan, hato dere kwarta, nga silbing among alute diha ni mo, suko man kayo siya. Unya pagkasunod, wa naman siya mo ari aron paghatod sa kwarta. Abi na mo, nagbuwag na mo. Ugwa na ka makapada niya kwarta. Unya nagwatuwa talasag ko nga manawag ka na mo. Nimal, behana. Sige na ako nga to, pakikitaan ako sa bayis. Mabalik na ko nga nini. Ibilin rin ako mga bag gamay, ha? Kinirang ako may akong dadon. Mabalik na ko na Mayong iyang ibuhat. Iya kong tutuhon. Kadakot rabas kwartang akong ipadaan niya para sa among bay. Nimal gino silya. Mapatay gino na kong bayhana ron. Dolo kas bay nga amo. Uy, sarado man. Madali ko. Ako ni Claron. May tao. Sarado man. Iyon na, be. Uy, lakman. Kandaduhan man Sibut kasabutan Wala na po yun Asa naman yung silya? Way tao-taon pag-abot ako sa bahay. May nagsulti na ako nga among silingan nga wa akong dos dilya kinikuyo ko nung laing laki. Muro yun hugno akong kalibutan taon. Muro akong giluan sa akong nahibawan. Unya? Unsa? Na, wala ko makamatikod na. Nga wala na magpuyo dito sa inyong gipuy anak. Kay unsaon, wa naman kumupakita niya kay nag-away lagami anak kausa. Sukad atong tuan, nasuko siya nga
mihato diri sa imong gipadang kwarta para namo. Salbahe siya, nay. Salbahe siya. Asam ka na ko siya pakita. Ang akong kwartang ipa... Naku, ano mas gipadala ko niya na ipulbida. Mao gyud ay mahitabo. Ang man sad og iyang ibilin diha sa inyong bahay. Gidagi na ito niya, nay. Oo, dadon good na niya. Pangitaon ako siya, nay. Pangitaon ko salbahe sa akong asawa. Pulbida. Unya sa man nimo sa pangitaon nga wa man kakahibaw asa ni siya karon. Aw ipa-public service tang no. Biya, no? Asam na ko yung public service tao na eh. Asam man, Rubina. At tulad ko ka ni Rufil. Rubina. Presiding! Day! Day, anis da, day! Ritual na, day! Oh, ay nanastatay ni mo pidot. Day, day, lang. Oh, daw, Sir Bing, ikaw di ay nito. Oo, tay. Oh, anong murag magulaanon ka man kaayo? Ay naibaw na siya pidot bahin siyang asawa. Ha? Na ako man na siyang sultihan. O si asawa? Kasado din na sila? Nga man na sila magkasal? Wa lagi, pero... Mas mayrag yung wa magpakasal atong anak na ng babayhana kay wa toy ayo. May nakasulti na ako nga may kuyog di sa laing laki. O akong naibawan na to ako no sa magpuyo ron dito sa Pikas Barangay. Kauban na tong iyang laki. Ha? Asa na pitay? Asa sila nagpuyo ka ron? Ako yun na surpresa taon sa akong pag-abo taon. O sa isulting tatay nanay na ako kung asa ni ang may bawaan o napuyo si Dilya, isulting tatay na ako gidayong giadto ang maong lugar. Unang pangutan na ako dito. Hangtod nga, doon na yung nakasulti na ako kung asa silang bayan na puyo. Maon yung bayan na gitudlo. Itong nagsulti na ako. Maayo kay kaila silang Dilya. Sirado man. Musig, nara sila sud. Manok to ko. Huwag yung tingog dahil. Kusog na kaya akong panok to. Huwag yung tubag. Kadiyot! Uy, muro tingog sa kong asawa-asawa na. Mag-idol ka ng asawa-asawa ka. Karoon ka lang. Inikabin mo. Makita yun. Di mo kung sa'yo akong bato. Di ba na makita yun. Nailakaw. Naitunog mo na panun din eh. Ang tabong ko muna akong nag-aso-aso. Kumusta ka? Kung sa'yo tuyo ni mo, ha? Ginoo ko. Kada kong tawa ni. Murag Senyor Bunil Balikit. Sa'yo tuyo ni mo? Maningil ka? Pagdarong ha, mapabagwis sweldo din eh. Tingay gindang tigarong din. Si Bunil. Bunil Balikit. Gini kay Dagman. Kuhan ka rin. Kung sa'yo tuyo ni mo pagdali. Tiwa pa gumaman sa bahay niya akong kutsilyo. Bungot si Toy. Sa'yo tuyo ni mo, ha? Sir, nami special offer ba? Kanang 50% discount. Basta ganahan mo, sir. Natay shampoo. Permi ikaw kang buwa. Gini permi ako shampoo, sir. Yan napagit toothpaste. Nga mga tangtang imong ipon. Basta imong lagos maputi. Ani, onsa na? Special offer ko no. Timan na ni Deribe. Kasumog na ni Deribe. Timan na ni. Man na ako, no? Gingan lang pagkuway buot o siya tuyo, porbida ka na. Special offer, sir. Tagpila masad ng imong special... Ano sigam na imong ilong? O, nipiyo ang imong baba? Ha? Ano sa ka? Ha? Puro ka kita guno? Ha? Serving, ikaw? Basig butaga ka? Sudlot naman nagmayong mata, oh. Ako ni. Ako taon. Ang lalaki imong gitunto, ha? Imong giilad sa taas ka panahon. Di man to taas good, mubuo raman to. Ayaw lang tanilya. Bida, kandido sa templado. Nya karon gibinuangan ko niyo. Dito kaya templado na pero ngano gibuhat pa ni mo. Kaya imong tingog ikaw makadungog ang akong bana. Ako may imong bana ngano ang pulpita. Palihog gusto niya. Hinaya imong tingog lagi kay madungkan ka. Di na ba na nagabait sa mga kutsilyo? Usa man din trabaho nito na. Nga imo siyang giilis ako. Unsay trabaho na niya. Mangingihaw og baboy slurigo. Mag-istorya ta. Magsabot ang mag-istorya ta. Magkita ta dito sa tindahan sa eskina alas 10 sa buntag. Mag-abot ta dito. Ato ilang nasalod ha. Sige, siguro ag yung tunga ka dito. Ha? Dan anti ka pulis o padakop ka. Kung imo kung ilaron di ka tunga. Sa imo pag-ilan ako. Serving.
Perting lainas kong ibato, ay mura kapat yun nun kay kong tao, sa diyang nakita na ako, ang gikaipong taon nga may kaipong laki akong asawa, pero pawawa lang taon ko, nawa akong kaisog kay, ang iyang laki purtip sa dito ko ang tao. Niya, mangingihaw po yung baboy sa Luriga, silingan ni pare Richard Lisundra, purbida, gabait pag ikutsilyo, mauto nga, wako kaunat sa akong kalagot, pero sabot may magkita mi, o niya. Tultula niya ni mo gipuyan karoon si mo asawa-asawa. O, tay. O niya, wani mo kulatahan, wani mo bali ang liok. Walang sa tay, This e is diha yung Lex kapuyo, Pino Vlog. nagpaid sa kutsilyo. Ya, tira. O sa ibot niya ipasabot. Kanang mangingihaw magbaboy sa Luriga yung kapuyo, tay. O sa? O, Lumbya ay, pidot. Magpabili pa yung kada. Wa ko mahadlo ka na tawana. Eh. Bisag unsa pa niya kakadaka. Igo sa kumabungkag siya. Giro baya ni mo. Ihaw tog baboy sa Luriga. Sa may gusto kag ikaihawon adto? Tanaw na ito, magkaihaw ba siya na ako? Wa ko mahadlo ka na yung kutsilyo. Bisag ko sa magkutsilyo hayan na doon. Wa ko mahadlo ka niya. Lumbya ay, wa mahadlok. Ikaw wa ka mahadlok o kutsilyo. Hadlok magani kag injection buanga ka. Oh, injection man to. Lahi mo ng talinis kay sa hain. Lumbya ay, galhal ka lang. basta na yung manay, tay. Kigusay ko niya. Bahala di siya magigulin ako. Basta iuli lang itong kwarta nga para patukod sa Mumbai. Gusto yun ako magkuha taon ang kwarta taon. Sige man kong padaan niya para tigom lagi taon sa Mumbai. Pero, noon sa bang dayabang mag-utong ng bayhana, ngano ka ha? Ang pagkaugma. Ay, kanito nga ka. Sabi na ko, di ka pakita na ko. Kay polis ang ito kong patusin nyo. Gikasubo ko na hitabo na to, Serving. Siguro, di kita angay sa usak-usa. Okay rin ako. Kasubuong ka ni mo. Okay raman. Huwag na kay gugman ako. Padawat ko, anak. Pasailuan lang gid ko, Serving. Di man gud nimo matambalan ang akong kamingaw o sa akong panginahanglan kay tuamang ka sa layo. Hangula sa di mo. Si hangol. Di mo kakagwanta, ha? Igwanta di mo. Ako gani, igwanta na ko ang kamingaw na ko dito sa kunimutangan. Pero sige lang, wala mo, kaso na, kung sa'yo mahitabo, ha? Di lang ko muguko di mo. Ang gusto na ko nga, mahitabo dahi, iuli lang itong kwartang ako ipadaan mo para unta sa atong bahay. Wa na noon. O siya, wala na! Murot naman. Di man matigom gud kay kada adlaw pa ako masuroy kay ako ramang usa sa bahay. Mabuang ko kung ano ko pirmi sa bahay, uy. Mo nang wa jud ko'y natigom. Sa! Mao ni akong problema ron. Kay wala kwarta taon na tigom. Wa ko'y kwarta nga ako gi-expect nga makuha og balik taon. Matod pa niya, nahurot ko na yung gasto kay wa siya natigom. Pero, di ko mutuoy. Kay nakita na akong ilang gipuyan karon. Murag bago ba siyang gipatukod ka ba eh. Wa pa yun na ipintal. Nagduda ko nga ako tong kwarta may gamit na sa pagpatukod sa ilang pinuyanan. Saan mo na ako, bam? Palihog be, ate pres? Makuha pa ka ito na akong bahay kay lagi patukod, ha? Kay nagtuo mo yung kung akong kwarta taon gamit sa pagpatukod na to. Unya, usa man akong buhatong taon na ni Bambina, ate pres. Palihog, tambagi ko ninyo. Usa man, kung kamoy pasultihon, Serving. Hello, ate pres! Good morning, Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga alampo sa tanan. Bam, good morning. Good morning. Sa Bam, mga kibigyan sini ayan aliganga. Oh, Don Pedro. O good ni morning, Badoy good nga aliganga kinadakag lawas ito sa Bidya 11. Si Badoy. Badoy nga mag-iyog manok kupislito lang oh. Nindot kayo. O niya, ate si Jane, good morning mo dia. Good morning, mga mama. Salamat kaayo ha sa padayon ninyong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya palit sa mo sa Diamond Yema o BML Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, the best kay na ato ang Don Pepe Tablia mga bata. Ining padung nyo sa eskwelahan. Inom mo Don Pepe Tablia. Lagsik yung kanunay yung utok. Di mo magdukas klase. Yun yung kita mga dagko po. Pwede na nyo imnon ang Don Pepe Dark Chocolate kung
para snack lang ug unsa pa na diha. Unya obi may special og diamond yema special may lami kay ugom-ugomon. Og labi na gyud Paulitos macaroni crunch og tasty fish cracker. Unya kita ang mga trabahador sa trabaho gyud bisag asa ta kinahanglan mo inom gyud ta og kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang SED Panyawan coffee mix mao na the best kay natong imnon mga kaigsuonan ha. Daily kay ta magdukaan ng SED Panyawan coffee mix basta mao na kun mao na atong imnon palihog inom mo ana kay the best kay na para sa ato ang trabaho og unsa pa na diha mag-drive ta bisag asa ta dapit sa ato ang trabahoan the best kay na natong imnon. Unya sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, good morning ni mo diha kuya. Og sa mga tao ni Dodong GR Pipito, good morning. Og sa tadan po mga tao ni Indeshen nga mao'y ato ang tagiya sa Broommates PH Cleaning business now open in Cebu. Facebook account Broommates PH, contact number 0939 629-5933. Unya sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangking, Ma'am Kasmer Araw, salamat kayo tanan. O sa RMD solusyon, plumbing solusyon ni Kuchal Rocky Desta Cabinto. Ate Pres? Okay, ug ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar nag-maintain karon og SED Panyawan herbal capsule, SED Panyawan herbal capsule with garlic, SED Panyawan herbal capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa atong kalawasan, imna nato kana og SED Panyawan herbal capsule kada adlaw. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan o sa kakapsula sa SED Panyawan herbal capsule. Inig paniuto ni mo, maugyapon. Usag yapon kakapsula sa SED Panyawan herbal capsule, imong imunon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maghapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa daan o sa kakapsula sa SED Panyawan herbal capsule. Ug alang nga doon na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, di na mo angay mag-uul, tungod kay doon na makatambal na anay makaayo anang atong gibati aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon herbal capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon herbal capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon herbal capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. O sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa ito ang SED. Well, thank you yung kayo tanan. Kani ang tinuod nga mutabang na ito, buwag tang sa itong panot, pamaol, prakit sa kalawasan, barikos, bits, katol. Kuto sa kabataan, likay pagkita sa dinggi, kung mga haplas ta sa ito ang SED. Well, nga anarama, palit sa butika, di ba namin? Inoon na sa butika rin kita makapalit, pero yung Facebook page, ang SED Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang i-type ang Panyawan Herbal, yun niya, makita lang tarang produkto dito sa SED Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, SED Element Oil, Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran na puyo, pwede rin kita mag-order sa Shopee. Mao nga, Shopee na lang ta. Shopee! Okay, Shopee lang ta. Bam! Yes, salamat po sa mga yan ay magpa-shoutout na to sa FB sila. Kanimo Miguel Villarrubia, Lilibet Dano, Montante, no? Yung manusab ni Neliana Tafi. Kanuna silang mamonitor sa itong dalaman bisan sa FB lang, sa social media. Salamat kayo, ha? Samtang nagpadayon ka mo sa inyo mga gimbuhaton, ayaw ko makalimot sa ato ang celebrity ko, Digbiyaw di so, pwede glutat tayo ang papaya extract. Ado lang kini mga sangka para magpabilin ka mo younger looking, kutis artista o kutis porcelana. Celebrity ko, Digbiyaw di soap. Doon na ka may mga blackheads or whitehead, doon na pa kayo pugis-pugis, katul-katul ang inyong panit. Dili nyo masabot nga, murag uga, murag brine, murag
sa mo, patay man akong panan. Ano ako sa man ni, oy, said celebrity Kutik Beauty Soap. Apan ito naman mo tanan sa butika, ayaw ka mo pamalit pa ng litang na i-offer nyo nga suroy-suroy, kaya basin na niya mabiktima ka mo sa dili original, dili legit. Ha? Said celebrity Kutik Beauty Soap, mas mayon sa magkita rin mga doon ng kining label sa iyang sudlanan nga said marketing. Thank you. Unya, salamat gyud kayo sa tanan natong mga kaigsunan. Thank you gyud kayo niyong tanan. Labi na gyud sa mga tao nga mapasayod. Nganong natin cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, ubang pa natong balatian, constipated ka, yun man, kinato ang kidney problem ka na, tuhod sa toxin nga na nisud sa itong kalawasan mo, nang i-flush out yun na natong toxin, kay mao mo na yung daot sa blood cells. Ato na huwag tangon ang toxin, pinagi sa pag-inom sa ato ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox, usakan, natural nga detoxifier, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients, kung mga makapaligon sa atong vital organs. Aprobado sa FDA registration number FRS 0715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa mong kalawasan kung may inungdan sa mong balatian o gano'n ligon ka nun ay ang atong vital organ sinom kita batang adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Serving, Ate Pres. Serving ka ng problema taon si Serving, Ate Pres, kay trabaho siya abroad karon sige siya padag kwarta sa iyong uyab para lagi itukod silang bahay karon way natukod at Pres nakauyab pag yun ang iyang uyab gipuyog lain nagtukod og balay pero was kay bao iya ba to dili ya asawa asawa pa na niya Ate Pres live-in Huwag kami sila magkasal. makadjut kay Ate Pres kay na tawag nako Okay. padayon sa Maria Sige, Okay. sa naman dali. unya bam Mariba mo sa... Ang kwartang iyang gipada. problema niya bam Ang kwartang iyang gipada, gihurot gastos sa babae. Maulay gino? Unya, kanang nagtuo siya nga nag-abot, Nanay bay. makapatukod sa gwapo nga bay, tungod kay dako naman yung kwarta nga napada. Ano sa mga pag-abot di, haging nga siya siyang inahan, kay boss balita nga imong, kuan, babae ni ko yung maglaing laki. Tapos pikas barangay. Mauto nga pag-adto dito, giistorya niya ang laki na basig ba konsilyo kami ngihaw ko ng baboy sa paghisgot ng kwarta nahurot na ang duda niya karon kanang balay nga bagong gipatukod wa pa ganay pintal basi no guyahan ng kwarta tingali kwarta na itukod muna iya problema karon unsaon nga magkuha ba kanya ang kwarta paminaw na ko murag maglisod siya kuha sa kwarta kay di gid mo tug-an babay ang amag imo nang tukon Nga, mangingihaw na kong baboy na yung uyab, makabalay din na nga. Mangingihaw mo nagbaboy. sa man ana pagkuha Di yun na magkuha ang kwarta. Ang ako lang ani... Nagasto naman. Ako lang ani dong, no? Pwede po siguro nga imo siyang ipatawag sa barangay aron mutugan yun sa hain o kwarta. Ug unsa man yang gipamalit, pananglita gipamalit yang mga butang, hain man. Tigmo sa palit yung makaon, wala natin makita, kay kitaon naman. Kakaon naman. Mao na nga, kadi aso tagaan sa kanamo gamay diri nga gaidong ha. Sir, singan to ani niya. Serving. Kuwari ka diri sa Salmo 49, versikulo 16. Ayaw kasi na kun muda Osbon. Ayaw kasi na kun madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato. Kay dili niya kini madala inikamatay na niya. Dili muuban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Kani ko nang imong kwarta tinuod nagitukod niya nang dakong bahay. O kani na lay paminawan akong gibasa. Apan sa ako nang ingon, o gusto nyo ka, pinigi mo siyang ipatawag, apan paminawa po, og pananglitan, og ingon siya, makatugan siya, o saan siya ibayad? Mauna. Di magbaboy sa nangihang baboy. Nasing na ito ginansya sa baboy. Asa masugot ang laki. Hindi ka na masugot. Patay mo itong paningnon. Pwede sa doon ka ng, sa laing bahin, pwede ipatawag niya si babae, aron mahibalupod ang laki, ngayon kaipon karon nga idaran. Aron kanabitong na ipanultero aron dili na siya makabiktima og lain kay basi kunya mahurot og kwarta nang ihap ng biyaan. Maanad na siya. Kung sa iyang giapas kanang para may bawaan pod sa iyang kaipon karon nga mo na iyang kinaiya. Nga gibiyaan mo gani ka nga batanon pa ka, abroad pa ka. Magunsa ka sa mga ihaw baboy, di ba kabiyaan pod niya?
Daan kay palabihan na niyo. Tingali ayan gikuan nga. Kuan siya gimingaw. Mo yan pong. Gimingaw. Mo yan pong. Pero, dili kay kumutuo, Ate Pres, kay sa amo, no? Sa, nag-operate pa katong panagatan sa among gitawag Moro Ami, sa Oslob. Ang tanang mga kalalaki na diya sa Bulhoon, Oslob, Santander, Sambuan, mo trabaho ana mo ang klases panagat nga Moro Ami, mo largag Enero, mo ulig Nobyembre. Dawe. Wa man mo bisyo nga mga asawa nga nabilin. Na malingaw mas isda. Malimot Di, mas. ang mga bana may Mga- nanagat sa Palawan. mga babae ang ba, mga mga asawa na asawa. bilin. Oh. Na naguma. Wa man yung naaman sila ka mga laki nga wa mo kuyog. Wa man yung ningaw na depende ra po na tao. Depende ra po. Tinuod na. Depende ra sa babae. Apan ako na naibawan na ito press nga. Ang babae ko no, dilim ko no kayo magpangita ng butanga kaysa lalaki. Na Tinuod pa. babae magpagita. Ano po di ay? Oo. Uy. Magdawal-dawal gini sa Facebook. Nang bay. Labi naman ka kita gwapo. Oh, yun. Po di ingon na. Maigi din sa Kagari ko ka sa mga kanang mananap Lalaki? or mga hayop Mananap? o dili man kakakitag ka ng female nga mananap nga ingon anang kato mo yung kanang kanding mo muli manggukod wa may kanding bayi nga nigukod sa laki. Amo gyud. Oo. Sa ganang laki gyud mo ko sa bay. Pero na lagi babae. Na babae ba? Madaling mo mo na, na di ay? kakuan. Nga hat kay sila nang buhatan. Oo. Mangita gyud. Sa serving, ani na lang sa serving, but nabiktima ng ka. Ako magka-relate ko, ani ganito, bulit akong pagumangko na tipres. Nga? Akong pagumangko, nagtrabaho dito sa Qatar. Qatar. Kaya dito mag-drive ng mga, unsa-unsa ng magkuan ng kalsada, kanang mukis-kis, mukha. Ay kanang mga grader, piluder. Nauyab, nga taga-ila hapod sa ilang probinsya, di lang kumusultit kinsa. Ayaw lang. Pero laig barangay. Karon nag-joint account sila sa bangko. Nawa ang kwarta, eh. Join. Okay, wala naman pakita ang babae. Pero wala kay ba, og tinuod mag-join sa bangko, ang babae lang nga ato ng duha, ha? Wa si kita. Wa! Wa. Iyarap to sa babae. Uyab ko nun sila. Ang buta, kita ba na personal dito sa Qatar? Uyab pa, dili na ni. Uyab pa gani, dili maayo nga ang kwarta ato di sa uyab. Oo, Uyab ni mo. unsi klarong, Gani mo asawa si klarong ila dahil nga, muli ko, nga sunod lang po dahil, uli nga, kanang tawag ang lalaki ma sugata akong uyab nga taga Pikas barangay muli siya sugata dito ingon akong ingon akong amiga nga ina nga kilom-kilom na rabaw sa ano ko pag-apas ingon ano ko ni dunggo na nitukpan sa airport usa man ni to diretso ko sa ospital kay giatake pitig kisi-kisi mita plitik kay maapas sa ospital pagkaugmay mo ko apas kay ujug kitag plitik kay lawn ay nagapas kay di anong kusmoa dahil ay man pag wa man nito. Sa ila? Oo. Nahanaw yun ng kwarta. Huwag yun kita. Basta inana. Oo. Dong, ako na lang, at sa tapos at ng storya dong, no, huwag mamangganyan, na biktima ka, pagsugod na lang bagong kinabuhi. Pagsugod na lang bagong kinabuhi, ay na lang pugsa kay, ang nung tapo nga, maurag hapon, huwag maasawa to niyang dayon ang babae gulyat, dili man, kukan na gyapon siya to. Unsay in English anang kuan gulyat, kanang matinud-anon, sincere. Sincere. Dili siya sincere sa inyong relasyon. Mas mayo. Binuar gyapon to. Mas mayo. Kaya sincere pa to siya ba? Bisag nakas layo. Iya tong tinudon Meron mo nagnay-kanta. Sincerely. Wow! Kantahan lang. Mas mayo na itabo nga sayo pa. Bitaw. Mas mayo na itabo nga sayo pa. Maugyot. Lahi itong managtiayo na. Ako amigo nga bayot og bayot. Kusgago na yung Kato ko amigo nga bayot og laki nga kuan ay lagi boy mga ero kaya nga bayot og laki. Namatay mag-una ang laki. Sige tawag hilak ang bayot. Moapas to ko sa langit. Wala butik to namatay sa bayot. Ang iro na gina na mintana dahil Pero mapas ang iro. Maorganize tigig uwang. Napas ang iro. Neadto ko. Akong giagis Pedro. Pag-agi na ko sa Pedro, lang iyahan na mintana. Talagang madagat ito lang manok. Karagay! Puzzle! Iha! RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Kilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rodrigo, hingkod ang pangitaron. Minyo ug may anak. Taga Ormoc City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong mata. Doon na magud ko'y anak nga may diferensya sa pangisip. Aron iyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kumusta na mas loloy diya sa imong gihiktan, ha, Rodrigo? Mao lang gihapon, ma. Wild lang gihapon, maong kinahanglan lang jud na siyang hiktan mo, kay manghilabot maglang tao. Bisa na gani, nato nga iyang pamilya. Ay, pastilan. Kung doon na palang unta tay kwarta, ato na unta nang napatambalan si Loloy. Pero giadto biton na mo sa doktor sa una, ma. Sa dili pa kayo siya grabe. Wa may findings ang doktor dito. Giadto na po na namog Bisaya, kanamang mananambal. Ang ingon, gipadautan. Gibalik-balik na nato dito sa tambalan. Isamot maghinuon ang iyang kahimtang human sa pila ka tuig na nakalabay. Nadawat na ako mga may diferensya yun sa unahunang akong anak na si Luloy. Ug ati manunod na kaayo. Sobra pa'y nag-atiman tagbata nga way buot. Kaluoy sad sa bata. Ulit tao na baya unta na? Mao lagi unta, ma. Ay, kita pa mang yung pobre taon ang naatlan o gingon anang kahimtang, oy. Kay kun may igo pa lang siguro ang kwarta, atong mapatambalan o klaro na si Luloy. Gusto unta kong maparayigan ng bata, kay parayigon baya kaayo na sa una na ako. Karon, di naman ginoon ta makaduol. Dili lang yun na kumpiyansa, ma. Kibasin makasanay noon si Luloy na to. Nay, nitanaw baya na to ay. Loy, musta naman ka diha, ha? Apo ko. Ginoo ko! Ginoo ko! Mahilom ka din na siya, ma. Hindi ko na siya ang itagdun, ma, para mahilom. Kaya mugara mang kunagod. O, basin doon na si naroon na ang buhaton ba? Ginoo ko. Ama, ako sa rin tununan ng kaon, ma, kay basin gigutom na siguro ni. Aloy, niya rin pagkaon, Loy, oh. Oh, Loy, ha, oh. Mao na nila mo pagkaon, Loy. Loy, napo ko'y nga Diyos ni mo, ha. Ganahan man kanin mo. Napa, tanawa. Nito to kumayos Luloy ni mo. Umarag suko kay siya. Iyo pa, pupa ni Aileen. Palayo dito. Di mo magpaparag na suko pag-ayo. Ni anay mo pagkaon, Loyo. Pagkaon na. Akong mata! Ay, kasakit!
Sukad nga gihiktan o gikapos ko ng akong anak nga may depresya sa pangisip. Permi na lang nga hait ni siya og tinanawan ako. Nasukog yun siguro siya sa akong gibuhat. Pero am ko'y laing mahimo, kaya manghilabot naman siya sa iyang isikatao. Og nabiktima na gyud ko. May hait siyang butang nga gihapak sa akong mata. Unya, ay, kasakit yun sa akong mata, may. Ginoo ko nagdugo gyud ang imong mata, Rodrigo. Skita, di na ko magkakita, ma. Unsa? Huwag ko'y makita. Ginoo ko. Ato na lang tikas doktor. May kwarta, ma, uy. Bisan maganig ang pagkaon ni Luloy og pa-eskwela ni Aileen. Unsaon ba na nimo? Tuan naman to si Aileen, ma. Akong gipapalit og ayos. Basi madara ni og akong butangan og ayos ba. Mutangan pagduguan ni. Gibutangan ko naman ni siyag udot sa bayabas. Sus, pastilan. Pastilan. Ug maunsa lagi ng mata ni mo, Rodrigo. Okay na lagi ni ma. Ako naman ay nalimpiyuhan ko. Huwag isa po nga na akong kaning akong inusap nga udot sa bayabas. Pastilan yun yung pobreta, oy. Pastilan yun yung kapobre na to. Ni anam na si Aileen. Pa, sure ka? Di ka pa dag-ospital? Wala kita kwarta. Uy, para hospital, Aileen. Isun maganitag para kaon na to. Okay na ni. Kay wala magdugo ang mata. Unsam kay nagkaigo anak pa, no? Murag may gunita man tong hait si Luloy. Bato siguro. Wala jud ko makabantay ko na. Yawang Luloy pa, uy. Mangunay naman nato. Rodrigo, kumusta naman ang mata nimo? Sige man lagi gihapon na nimong gisampuungan. Ay, hingpit na yung nabutang pikas kong mata, ma. Unsa? Tungod sa kawadon, ibasagdan ko na lang ang akong mata o dili na dun makakita. Ang ako mga pangutana mo, kining musunod. Unang pangutana. Gihapak sa akong anak nga may depresya sa pangisip ang akong mata og nagdugo. Og dili naman ko makakita. May nabugto kahang ugat, ani? Ikaduhang pangutana. Kung may maputol nga ugat, kung magpa-doktor ko, posible pa kaha nga masumpay sa doktor o makakita na ko palik? Ikatulong pangutana. Magsige ra bagbanhod ang akong mata nga dili makakita. Kung magpa-doktor ko, ani, mga pila man kahay bayranan ug asa ko nga doktor mo adto. Ikaw pa ug katapusang pangutana. Ang bahin sa akong anak nga may depresya sa pangisip. Matambalan pa kaha ni siya aron dili na siya makapasakit og laing tao sama sa gibuhat nako. Asa man sa mo adto ug mga pila man pud kahay gasto. Palihog tabang tambagi ko kini ang akong suliran, Rodrigo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anen na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diriwa sa mubatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that there is no health without mental health. There is no health without mental health. Ang definition kuno sa health, balance between physical, mental, social ug spiritual well-being and is not the mere absence of a disease. Mo na definition sa health according to the World Health Organization. Ang ato magtatampo karong adlaw si Rodrigo, 40 years old, taga Ormoc City o taga Amo ni, ha? Married na sa usa ka anak. Musta naman dere sa Ormoc? Musta na mga tong mga pinya diha ug atong mga tubo, ha? Si bagol ko diha, gikan kog Tacloban, gaten ko og among convention sa Lions. Pero medyo ko diha kay diha mo musak kayo fast crop balik resibo. One time nagpamasahe ko diha, regard diha mga atong mga blind massage mga attendant, no? Tabi
gabian malagi ko. Asa man ko lingkod ba? Asa man ko ingon matong day usa ka buta dito dool. Sir, doktor ni obra ka sir no. Ingon kaila man kadako. Buta lagi isa ka kada hapon magumiminaw nimo. So regards niyo tanan sa Ormoc no. Ni Pastor Tito Cabardo, regards mga Larasabal family no. Musta mo dia? Kaila na ko ning usa doktor. Da sa Kananga, dari sa gapaingon na sa Tacloban no. Dagkatag mga sukang tigpaminaw dia no. Muna ako tuntang nga dili kay dako ang kadaot nga naiguman diya sa Villabaliti no. At bang rabayan siya sa Bugo no. Kung kusog ang linog sa Bugo, posible po dako po kadaot sa Villaba. So ayon taog di na mamalik ninyo na yung pagtayog sa atong palibot, no? Okay, so going back to our sender, si Rodrigo, punto medikal. Unang pangutana, gihapak sa akong anak nga may diferensya sa pangisip ang akong mata ug naigo, nagdugo, ug dili naman ko makakita. May nabugto kaha nga ugat nga ni. Maggisod ko tubag ganing imong problema rod, no? Ako ikasugyot, no? Dahil sa Ormoc, I'm sure na yung mga ophthalmologists nag-practice niya. Nani sila yung mga kahimanan pagsuta kung sa may damage sa imong mata. Diya pa ka sa Sugbo, ako kang i-recommend ni Dr. Jojo Aquino. Dr. Jojo Aquino. Nasa Beles o sa Pipital Socor. Muna siya nag-upira sa akong mata nga na ikatarak. Nani sila yung mga kahimanan, mga linti. Manila yung mga kauban ng mga staff ng mga ophthalmologists, optometrists, mutanaw kung sabay damage na nahitabo ito paghapak sa imong mata, sa imong anak, no? So, yung nana na lang yun. Kaysa magtagna ko, no? Kaduhang pangutana, kung may naputol man nga ugat, kung mapag-doktor ko, posible ba ka nga masumpay sa doktor o makita nako og balik? Posible, ayaw pagba sa paglaom. Kay kini nga itong mga ophthalmologists, nga expert ni sila to correct whatever nga mga visual ng mga problema. Akong klarohon lang kining mga ophthalmologists, mga kuan ni sila, like Dr. Edward Tan, no? Ophthalmologist ni sila. Kining medical doctor ni sila, nya nag-specialize sa problema sa mata. Mo na gitawag og ophthalmologist. Nailaing klase ng mga doktor kining optometrist. Mga doktor lang yung tawag nila. Ang ilang expertise is nga mo sukod sa grado sa imong mata para matauran ka og glasses. Pero ako malikon, doktor lang yung adres na to nila, no? Pero dili ni sila mong klase nga mga doktor nga mag-opera og problema sa mata. Ophthalmologist yun. Okay? Posible makakita na kagbalik, Rodrigo, ayaw ko paglaom, no? Bata pa man ka, 40 pa may edad, no? Sunod nga pangutana, ikatulo, magsigir ba og banhod ang akong mata nga dili makakita? Kung magpa-doktor ko ani, mga pila man kahay bayranan og asa ko nga doktor mo adto. Naaman ka sa Ormoc, di ko kabalog kinsa bay ophthalmologist da sa Ormoc. Pero naatay USPA or Ormoc Provincial Hospital ba na? I'm sure na sila Department of ENT or Opta, no? O dire sa Vicente Soto, naatay mga ophthalmologist dire, no? Wa na ko ka-updated do kinsa na ni mga Dr. Miel man to sa una o sila pero wa na ko ano kinsa na ray bag-o nga mga naadya, no? Vicente Soto Medical Center man ko sa una pero dugay na kong nawa diha, no? Di na ko ka-update to kinsa na may mga bagong mga ngan sa mga doktor na naasahan sa kada departamento. Pero government hospital lang rod ang imong duolon para nga naman gani inunta gastuhan dili gyud sama sa kadako sa private, no? Kana kung limited na atong financial preparation, no? So mo na ako ikasugyot nimo ay wa pagwa sa paglaom kay daghan advance sa kayo ta karon, na problema sa mata kuan na sulbad na, no? Okay, ikaw pa ko tapos ang pangutana. Ang bahin sa akong anak nga may diferensya sa pangisip, matabalan pagka ni siya aron dili ni siya makapanakit og laing tawo sama sa iyang gibuhat nako. Asa man nimo duol pila man pod kahaybayan, no? Pwede mo muduol dia sa East Visayan Medical Center, no? Dia sa Tacloban City. Pakitaan niyo si Dr. Benjamin Go, amo ning graduate sa Luis Vicente Soto tong panahon nga ako pay department head. Siya may head dia sa Department of Psychiatry sa East Visayan Medical Center sa Tacloban City. Maupay na aga, no? Mga kasangkayan dia sa Tacloban City. Ako, Dr. Rene Obra, maaram ako magyakan-yakan ng waray-waray, pero good di ay la. Pero kabalo ko mukanta og kanang naikanta bitaw nga well known ka sa
waray-waray. Birahi, pikahi, tsatsahi. Birahi, tsatsahi, pikahi. Okay? So, dito mo. Pagitaan nyo si Dr. Benjamin Go. Nag-repair muna ko. Kaya para nga atiman mo. Nalang, Dok, may budget kayo. Abay, mga sampol-sampol niya. Para makuhaan ang problema na mo sa among anak na naidepensya sa pangisip. Wapag kakwag bipolar ba, schizophrenia ba, or drug-related na problema. Alright? So, kasabot ka sa speaker ni Morod sa Ormoc. O nato sa libuan, millions na naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga programa sa Ramen. Tapos katag-greeting din sa atong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tataka Ramen. Dagang salamat o mayong. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Milan Elias Cebu. Ang ganong matatampo nagdasangan nga Jojo. Lagi taon ko magbinuang nimo. Naibaw ko may babae ka? Missy, usa pa. Husto na. Abi mo, napulaan na kikuha na yung atong relasyon. Huwag kay salig na ko. Pulos na lang kang pagduda. Tungod kay mo imong gipafeel na ko. Tungod kay huwag kay salig na ko. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Huwag ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko. Sus, nagtuo bigil ko ba nga kamo na gud si Macy makadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya bay. Pero ginalang gina ko magbantang iyang pagkasilosa nga was lugar. Basin karon na sa na yung gibati oy. Basing magkabalik ka mo puhon. Makigbalik na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos. Buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man kuma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gid kaniya. Ambot ma. Mahal pa mo gid ako siya pero pakibalik ra tingali ko niya. Basta mag-usab na siya. Jojo. Bay, nakitaan ba na ko si Macy sa ospital pag usang adlaw? Ha? Ospital? Oo. Gikan do siya nagpa-check up. Mau ba? Nganom ka? Doon na siya sakit? Awa na siya kung makapangutaan na. Pero kung yoyos ka, tawagin na siya. Sige bay, salamat. Magkita ta. Sige, asaman. Nian. Pignan si Tess? Oo. Mabdus ko. Macy. Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdus ko. Okay ba sa ako pagsulti sila sa mama, ani? Ikagon. Andam ko mga tubang nilang mama ni mo o ni papa ni mo. Tinuod ka? Oo, Missy. Ang kumayamahan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad po na ako nga mag-usab na ko. Ako nakontrolan ako pagkasalosa. Lauman ko ka na, Missy. Wa ba ka nagmahay nga na mabdos ko? Nga magmahay man ko. Kay napugos makagbalik na ko. Missy, bisag ka sa wa maging mawa ang akong pagmahali mo. Napuno na lang ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away kung kay pirmi ko ni mong dudahan. Wa mo kailang babae good. Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kog tuta ni mo ato. Sayop kit kaayo tan ako. Sige, kalimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay?
Mahal kayo di ka, Chocho. Masakay ka, Macy. Ingo mo nang umabot ang anak. Jo, sakit naman akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Ha? Sige na. Andamon ko lang kadiyot ang imo mga gamit. Unya, dadon na dito ka sa ospital, okay? Pagdali, Jo! Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko'y nabantayan. Nga, unsa ma? Nagkadugay ba? Nagadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko ang manggiimo. Ma, unsay buti mong ipasabot? Ambot lang. Dili ko gustong magduda, pero mauginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma. Di ba kumaymutag sa gisulti ni Mama eh. Naunsaman ko. Jo. Alagi ka matuog. Yan naman ka. Doon din nakasamok ni mo. Waman. Sige na, katuog na. Dali, gakos na ako. Sige na, piyungan na imong mata. O trabaho para baka ugma. O, day. Kung nagduda ka, ipadiin iyong bata. Unsa? Mura na bagay nga mapamatud-an mo kung imo ginang bata o dili. Bay. Maayosad nga masiguro ni mo. Una mong makasal, bay. Saan na lang kung di gudin na imong bata. Bay. Jo, nagkunaon na lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pa kita makapakasal. Na makakiplanong pakaslan ko. Siyempre, pero dili pa karon kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka, kay gitiguman ko na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Tanawa na. Unsa man ni? Akong ipadiin itis ng bata. Ug dili akong mayaman. Ganun gibuhat man ni mo na ako. Jo, let me explain. Explain? So sa una pa kang nahibaw o gibuang lagunay ko ni mo. Kahibaw ka kung nanong nagpa-DNA ko! Tungtin nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wag yun miss similarities, bisan gamay man lang. Kinsay aman sa bata? Wa ko mahibaw. Usay wa ka mahibaw? Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag ato ron ma-divert na ko akong huna-huna. Nahubog ko sa game na namo nga bar. And the next thing I know, naanak ko sa hotel. Hawa ko may bako gidrag ba ko. Basta kay mauna lang tuyo ko na irumtuman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaang kun ako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry. Kung palayasan ko, di mo karoon makasabot ako. Sakit kini mo gibuhat ako. Diba ako? Kung gusto ka mo
Malayas na yun ko inimuhaton ako. Ayaw. Ako mo'y magawas. Anhila mo. Pero... Hatagi lang una kong oras nga magunahuna. Di sa kong gusto nga palayason mo din eh. Kaya tingaling mo unsa mo. Naibawasad ko nga wakay laing kapainan karong orasan. Jojo! Kagod. Susto ginay mong pagduda, bay. Sakit kay bay. Uy, kabutangan si sakit. Unya karon. Sa may plano mo. Ambot. Wa may mausap. Mahal gaya po na ako siya. Umansa kong may bawan. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak? Oo, ma. Nak? Mahal ako siya, ma. Ugandab kong dawato ng iyang sayap. Usa pa, napamahal naman sa dako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila. Magpakasalta sa labing madaling panahon. Unsa? Pero... Mahal ti ka, ugang bata. Di na ko kaya nga mawa mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang na ako. Nasugod ka ron. This is Lex Pino Vlog. Kung naapaman gani kay laing sikreto, isulti na ang tanan ako. Sa di pa tayo magkasara. Ayaw ka pala ka. Maunod ang sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan na ako. Wala ko ilaing pangitago ni mo. Mahal kayo, tika Jojo. Musali ko ng mumisi sa laing higayon. Mahal sa kay tika. Unta, di na ni mo gubon ang laing chance nga kung gihatag ni mo. I can't remember when you've been through everything there is. Mahal na ko siya, ugang bata. Ug mara na importante para nako. Nagkasaman siya, pero nakita na ko sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa 2 ka buwan, gikan sa pagkahibaw na ko sa kamaturan, nagpakasalay mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhin lang ko kutob. Dagang salamat, RMN. Mo kita mga higalan, kaagi ni Jojo nga taga Minglan Elias, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagalahan through the years.